Hi guys, ay mga kaupaw, majong morning, majong lunes, inyong tanan. Welcome to December 1. Isang tulog na lang. Kuan ng tatay. Mahal tanin dyo guys, dagamang sampurado, prestableja from Bohol. Precious food. Darag. Kawan pun precious. Nitib nga manok. Salamat sa Sampurado. mamagpapa ni Undoy. Og di apa, gamang inan-anan nga tilapia gabi eh. Ay. Ingas na na, unan ba kung ni tilapia? Tingag sa pudihan na eh. Dara day gamang gipaabot nga bisita di ah. Wa na katingog. Mahaw. Itan lit ang pamahaw guys eh. Dugay may nakatu gabi eh. Alas sabag tilapia, ang ibaw tilapia kato lamang alas 2 na. Karuluabo sa unang mga alagang digwang, isti mo lang tilapia, poston o lahog pitsay. Precious. Ito na. Di ka muhay Kit na. nas presyo sa manok. Manok. Masaya. Sa mga salita ng kamera. Na. Agad itong tik-tik na pwede special na tulugawan. Lugawan og dungagan. Ano ba? Pwede mo ni sumani. Ni dahon. Upahaman. Daghan na ito. Gumisog tuno. Nak, imong plato. Adyo katurin. Mga tuwang mo na. Kuan pa ba naglilugaw, di na mo kagina. Muangay din nagmangayngali. Bukaan man siya mo ko. Lugaw mo gumisay ni bahaw. Mukaan mo sila. Lami be, adobong tatay. Lolo. Kitika. Chiking dako no, gawas no. Chiking dako. Tuk ka. Oh, buko mo lang magipaak. Itong aba. Sa paa man na. Ay, gahi pa man. O gahi ang dyan native. Hindi ko na. Tayo ko yung nangbi. Beto mo Inuunan, palisan o sampurado. Ang kaglas mong silingan pa. Hindi ang tuwadong nang nagsiling sa bayo. Ano man siya na man kalutog pagkaon. Nila. Abe? Wala abo. Nagapluto. Baan sige paluto. Amigo sila. Amigo. Anong kakita? Malalindak na ang uwian ba? Mama nang nga dyan Basta yung ito naghaling-haling na kung kahoy. Naulian na din. Kita katay na si abo-abong kahoy tay. Nang lagawasan niya. Ano? Mamukag sinan. Para pagsabaw. nagata sa ano bino, big. Di ina na nang kuan. Agatong big na kay suka ba sila na sila ka ng juice no? Juice sa big. First time makatilaw ni Precious og galang-galang. Kaya ako no. Galang-galang sa Bohol og kab-kab man ni sa uban. Bawa sa ingan sa uban dan eh. Dahil kagod ng katapang Ang famous na nay og latik kay mamaligja mig latik dari. na madaglatik gabi. Di lang man latik ka ng inja. Uy lang ni. Ramay ra. Sa una mamaligja mis na nay ingan ni tag piso ra to. Murag plato kada ko. Butang latik na. Kao na kay tamis. Ramay ra. No, kaila. Kaan ba? Crispy man di ay. Crispy pa man ni gapon. Bago ni niluto gapon. O palit nimo. Tawag ka naman tayo ba? Lami man good. Sige na. Kuha ni Na. latik-latik. Ba't pala? Ame? Ame? Waman minangaon gabi kay ang gikaon gabi kay agmanok man. Ay dong ko. Di ba lumaban? Babag doon lang nga sud. Oo, oo. Ang hinga ng mandugba gabi ang hidadug mo kung makadug din sa mga lagbag. Nalatik tayo. Mura man paglamig way latik. Kaya man po. Tintahan mo lang sa Wala papi mo. lamig lang. Murag bulang mo ito din.
Kali nila gapon. Buajat, mamahaw dito sa Wa man isna. kitis mga bata. Kitan pa niyo ano ni. Mga bata ano gapon. Precious, butang yung gamay. Tila-tila mo gamay. Pila labi kapag kabuhan, matuna. Wala. Nawa ni Oo, no, oo, wangay. Hindi na ako pa. Di mo angin nila tik. Ayaw ko, mamangay. Mamangay lagi tamis. Ate ko yun. Pa? Da. Bisa ngali ko di. Nami? Nami na? Uy, sa kasama. Nami. Ngatag ka? Ang mga anta. Hay, tita nina. Ang mga anta. Nga. Mamila siya rin ulrek. Mga anta, dali. Ha? Mamininay, dari mong pangita ka. Maminina ni Precious nangita galang-galang. Tagpod ko no, tagpod. Mudangan pod, unsa din napog kamukaon. Ikaw, mga oras piso. Hindi na. Hindi ka nawara. Bisa. Nakuha ko. Ay, mabig yung iya. Kuha. Doon ako na ninja. Naka. Kuha. Kamain mo. Di kapag lang ako nakahupot. Oh, mga kampis nga. Puda oy. Ano ya? Bata. Lola. Tao na katong magbuhat, tag-ingan ni kaya itong pang buhat sa atap no. Buat bitaw ni nga bisit food. Di nga apa man tulutuon nun dahil buhat, dahil itong magbuhat, dito na pod. Grabe po ni proseso ni magbuhat, tingingan ni. Ikas pagbanggod, lubagan, ipitan. Ipitan ni pahit-pahit mo na mo plato sa lamesa sa lupin. Baga-baga, meron na. Kuan sa dahon, Dahon. nagsilupin. Nung bita mo yung halas sa ito. Dahil naghuman, pabukawan pa po doon sa ibuwad. Samay na ko naman. Ano? Ha? Diba? Natik, no? Yun na. Kung magbalik, datag nga ni na ba kapoy mo palit? Ang pahit ka buo palit. Ito, pumubuhat nga ti kaburan at ibuhat sa atap. Dasmagas, ini. Gano'n yung kumintang lagi na buhi. Matangas iring. Diyan ang kumintangas kaaban sa kalabong anting tubo. Abuhin ang kwad. Nga ang lang galang. Nakaw ka. Pabili na. Pabili. Nga matubay ka. Tao naman Precious. Galang-galang. Ha? Balik. Dara deg pasyon ni Nanay Lita. Makatilaw na balik si Precious sa pasyon. Da, oh. Da. Pasyon ni Ungay. At pasyon ni Ungay. Abot sa Manila. Dili, dara, tilawin na. Tilaw dali. Wow! Ito din ni kay Precious bisip ko ni sakpan sa dakop. Dara kay Gabrihan na nanay. Kaya ano, pinaw. Maura man na glasa ag yelo o gagkuan. Kuha. Parang kang kain. Dara nanay, nakakaan na may pasyon. Medyo ko maikag kaya nakakaan na may. Pagkap, yawa. Dali na nga. Bull man eh. Bull dali. Ball po sila nak, no? Di ba kita ba? Tas, kuhan na ba na yung Dali na. pasyon sa kuhan? Na, basa to tay. Adyo na kuha. Uga pa uga si isang tatay. Dali na, karmawa Ilaw. sipon. Di ba na yung pasyon na kuhan? Ball. Dali na. Dali na. Nak, oh, bull nak, oh.
Ha? Tamis man di ay. Milon. Hmm? Nakatilaw si Precious og passion katong 6 months pa si Ja. Karon na pod otro 1 year and 9 months. A few moments later. Maniudto na dahil pod mi guys, alas 12:40 na. Kay dugay man pod mi nakapamahaw dun dya. Ang dagamang paniudto ang ipakita ninyo. Mao ni gamang paniudto guys. Ano ba? Ag mais nga gikan sa Bohol. Yellow corn si Ja. Anja ag pares. Wata tay. Ag adobong native nga manok gi utro na ning tatay og kuan guys, ito nang gibutang nga gulay. Sayote og carrots. Matsi mas precious. Kapahuway intang pamika og manok sa merkado nga daghay chemical. Ana? Video? Di video ta. Dai batang murag mao. Bawo sani ka na. Sani ka na ang kalamaja na. Bekan be? Be, tanong ko na be. Aja ka wiri. Igmata mo naman siya. Kao naman siya. Dua-dua ra magunang ija. Hala kib-kib. Kib-kib. Bukan pag si Precious og bugas mais. Karon mas Precious nakakaon og native nga manok og bugas mais. Ngaon ta? Tawagan na lula. Nangaon na ta lula. Muniod ko na ta lula. Lola Lydia og Lolo Felix di arag manok kib-kib na Precious Wala kumbati arong di mapas mo. Mabuhig wa na inahan. A few moments later. Gikan din mi naglaag guys dito may sa agaw ni nanay. Ito sa housing. Diya pa pa'y pag-uli na mo. Si Precious kay ida siguro hunahon nga mo ringit-ngit na nagapuro nagmuuli na ko mo si Jack. Ida nang gipaparag si tatay nga naglingkod. Ngawa, lingkod na kay padunglos portahan kay muuli na ko no. Ako po ida nang gikuhag ang sinilas. Palumag laag magapura man naguli. Ano na yung kaon? Biskwit? Ihatdan ni nanay og tabako. Kay kada mo nga hista na isa mo doon ang taga-ag tabako. Dagan day kaadjong salamat sa sponsor ni nanay sa ijang pamasahe para makangari sa Jas Manila. Kay ba nakaugkin sa ka kay di man sila magpakuan. Di man sila magpa-public. Ginoo na lang may bahala magbahas na mo. Kabaskag sa panglawas kanunay ug daghang grasya. Ya to demis na dito sa gagaw kay gusto pa may makita sa mga alaga sa una. Nagja kay alas 6 pa man ko no mauli. Ana may mahuwat kay si Precious nag apuro na magmuuli. Kuha na maghang sinilas gipagawas ang just tatay kay mauli na kuno mi. Mungit-ngit na manggod pod. Kuya pa rin batang ngana pa sa uli mungit-ngit na. Luto na pod mig panihapon guys. Wow! Ning kaning buwara guys madyan ang ganahan. Diba? Danggit nga bunlis. Diya grabe mahala naman din kilo ron tag 1.5 na. So una tag 800 na to karon 1.5 na pud. Gaan naman hinungpod ni daghan man pag kay mapalit. Ewa naman sila bukod bunlis na. Manihapon nami guys, the specials diyan. Kib nas buwa di man hinumpod para. Tilaw-tilaw ron pa ng eja. Danggit. Nihit na manggod pakitaan ron ag katong salmonit bitaw nga buwad. Darong mahala na pod. Bitahan na lang po ning danggit bisag mahal kay
Daghan naman po sa kay aram mong gaana. Jawa na po si bugog. Ano ka mo kag mao? Bugas nga mais. Kaya pa gihapon adobong manok. Buwad og Sausawan.